Ay, thank you. Naa ra gyud ako, Yabi. Si Yabi. Yabi, pre, ticket, pre, ticket. Unsa man na? Ticket. RTE man eh. Mao gali. Ikaw na bahala na. Lukata lang dito, pre, kay pa. Run. Tara, pre. Yabi ang gihulam niya ang pagbalik. Ticket na ni sa RTE. Pre. Ah, di ka diha, pre. Oh, naabit ako dire. Naman. Sabay tuyo nimo, pre. Binina ra ko sa yung balay. Yung tao dito, di ba, pre? Murag naa sa kay kinahanglan ba kay ani mo karon? Mang chicks me. Di ba, pre, mang chicks man ta. Nya, sa may labo tong mag chicks mo. Ba. May sa motor nimo dali. Tang bago nimo pinalit ba? Na, pwede na kay bago pa kay to, na sino pa kay to nya imong laman. Basi ma gasgasan niya to. Di man kay pinagsamahan na, pre. Balik lagi na mo. Walang ka labis. na pagbalik Walang nimo. Balik nimo dito. Ay, oo. Sino pa na? Ako pa na ang kasingan. Basta ibalik nimo. Oh, siya. Agi ah. Pobre kay Basta salig ka sure na. na ibalik nimo na yun ha. Dali naman ka mo. Oh, dali, dali. Oh, nara oh. Basta kay uli ninyo ah. Sus, wa man kay salig sa mga na raw, murag pasto. Saligan, minuos nun kayo na. Balik balik na yung pagkauman ninyo kuan. Ay, balik. Tara. Ay, motor. Tara oh. Ah, tara, tara. Baba. Tara, pre, tara, pre. 2 hours later. Murag ganyan ra gito sila bay. Wa man kabalik ang tundua. Basi nagasgas ako motor ba tumba to sa unahan. Hamis para ba kay itong motor? Bago para ba kay? Uy, pre, hinuktok mo nga lagi. Mao lagi, pre, kay katong nangulam sa akong motor ganyan ra ba wa pa kabalik. Ala, patay mo na. Nakaagir ba ko dito? Murag may dakop dito. May Ha? nabuhatan sila May dakop? dakpan. Sinadakpan na to akong motor na. Ah, ah, sige, pre, kay muagir ako pre. Sige pre, sige pre. Salamat pre. Aha, may lagwala tumadakpan sila da. Uy, pre! Oh, pre. Oh, pre, tuman. Ah, mang motor na. Sugaya ninyo oy, ganyan ra paabot. Oh, asa mang motor ako, pre? Ay, kan, Yabi. Yabi! Oh, oh. Ay, thank you. Nara gyud ako, Yabi. Si Yabi! Yabi, pre, ticket, pre, ticket. Unsa man na? Ticket. RTE man eh. Mao gali. Ikaw na bahala na. Lukata lang dito, pre, kay pa. Run. Tara, pre. Yabi ang gihulam niya ang pagbalik. Ticket na ni sa RTE. Hindi maklaro niyo kung panida. Huwag ito may imo anida. Ako na nilukaton.